December 3, 2024. Sa una, di ko mutuan ang gitawag nga pagbag-o ba? No, kanang tao nga pagbag-o daw, di ko mutuan na sa una. Kaya for me sa una, itong mga principles sa life is kung unsa ka, yana jud ka. Gikan sa pagsugod, hantod sa katapusan. Manang di jud ta mutuan ang gitawag nga pagbag-o. Until niabot ang usa ka higayon. Experience jud ta ng gitawag nga pagbag-o. Meaning natay kaila kauban nato no sa mga pila ka tuigan. Ito ka tuig nagbag-o. After ato nituon na jud dayon ta nga na jud ay gitawag nga pagbag-o. Well anyway, sa tong pagpadayon sa unahan tinuod jud ay pagbag-o no. Napay giingon nga change is constant. Sakto ba? Paki-correct na lang kung mali ko no kay di nato na siya edit. Ratsada na niya itong video karon. Change is constant. Ambot lang kung sakto ba jud akong turn pero basta mingana pagpasabot nadyoy pagbag-o, mabag-o jud ang tanan. And you need to adapt jud change. Kumbaga di jud ka mistake sa imong gisugdan or gigikanan. Kung nay pagbag-o diha then imong i-adapt sabay ka. Kay daghan na kayo'y nahitabo na yung ani nga na pagbag-o pero wa jud gi sabayan. Pabilin siya sa unsa iyang gibarugan. Ug ang ending lagapak ihaw jud to siya. No? Isang pag ikaw nakauna diha kung di ka mo adapt sa pagbag-o change wala jud. Based na sa experience nato. O kana siya experience pud sa uban. Pareha rin na siya mga ka-inisyon ba sa nahitabo ni George Eastman. I don't know kung kailan mo ni George Eastman. Kana mo siya usa ka Amerikano. Siya nakaimbento ng gitawag nga dry plate photography. Sa una uso man kay nang wet plate photography. Antod na imbento na siya ni George Eastman. Kanang gitawag nga dry plate, no? Kung mo kaila si George Eastman, siya mo gud ang founder ang gitawag nga Kodak. Kailan mo Kodak? Dari sa mga sa Bayugan City, na Kodak dari sa una pero nawa na. Diyan sa tunda dapit pa no. Say nakakita dari sa Kodak sa tunda sa unang panahon. So kini siya, si George Eastman no kini siya sakto nga example jud pod nga bisan pag ikaw nakauna diha. Kung di ka ma-adapt og change, ihaw jud ka. Mabitaw nag-suicide ni si George Eastman pod no. Sabot sa mga dahilan pod ba. Although successful kay siya sa una, kaya na siya na-imbento, na-develop, napila ilas tibo kalibutan, parang ending, o siya ni-adapt. So, kaning Kodak sa una, sikat jud ko kaya ni siya, no? Grabe kong offer ani sa una, gi-offeran ko ni siya og kanang sponsorship sa Olympic ba, sa Los Angeles Olympics, katong 1984. Pero gibalibaran niya. Advertisement na untana to, pero wala. Salig mo siya kay siya nakauna. Wa siya i-adapt sa change ba about advertisement, mapilit unta na iyang brand dito nga Kodak sa mga papilit, sa mga tarpaulin, basta sa Olympic ba kay daghay tawo nan na dapat imong brand dito pilit jud na pero siya si George Eastman wala man jud mao to lain na pud nga kumpanya ang ni accept atong opportunity unta. Di anay mga bag-oro na mga kuan brand mga kumpanya from Japan no na Fujifilm sa pelain diha daghan kaayo na Canon karon ba sa photography karon ba sa una kay mga kuan pa to si tawagan ang mga coordination kanang naay kuan ba film pay tawag roll film no naimbento na 1884 dugay na kayo. Sa una, high school ko, pa-picture ko dito sa akong i-above sa una. Sa Kodak. Mahal pa kayong picture sa una. O pa na mga cellphone karon nga ipanggamit nga. Picture automatic, kung bati. Delete. Picture otro ko sa una, roll film tawag. Sikat kayang roll film sa una mga inisyo, no? Pero si George Eastman, ang founder, wa man. Kita na niyang mga pagbag-o, wa niya gi-adapt. So, mauna, na kumpiyansa ra kay siya di absent siya sa uma ng mga brand no labi na sa mga taga Japan
nakita mga ka-inisyon, no? Dapat yun nato dawatan no nadyo pagbag-o. Kay ang tanan magbag-o man jud para karon December 3 na gahapon, December 2. Bag-o ang panahon, bag-o ang date, no? Kani wala ni mahibaw-an ikatulo na nato ni nga video sa atong daily upload. Bahala guhay man okay ra kini sa mga ka-inisyon. So kung kamo na mo'y an experience nga natanaw sa inyong atubangan nga pagbag-o, you need to adapt labi na karon technology. So kanina naman tayo mga video kay pangbuhat para magudin sa tong TikTok mga ka-inisyon. Kaya ang TikTok usapod nga mga kabaguhan ron sa social media, bag-o ra ni siya. And di na ta mosugot nga pareha ta sa una, no? Labi na sa tong kauban sa una sa pito ka tuig nato. Although taod-taod ta nag-uban, namo jud pagbag-o. Bitaw sa una di jud ko mo og pagbago until experience nato ang pagbago mga ka-inisyon. So karon namo jud pagbag-o sa technology, sabay tas technology ron diri sa tong TikTok. Okay? Bahala ko man ang mga ka-inisyon. Upload ta permanente kada adlaw. Di na hibaw-an abot na ta ning day 5. December 3 man karon upload na to ni. Pero bitaw mga ka-inisyon, no? Sakto jud pud tong kuan ba. Ingon nila nga dawato na to kung naadyoy mabag-o. Then adjust dayon ta kay kung di ta ma-adjust na ihaw jud ta dayon. No? Para ka George Eastman, no? Sayang kay ning kumpanya ba. Kung i-adapt pa lang siya sa pagbag-o, sa pagdevelop sa photography. Wa na kusog na kay ning Kodak karon. Karon ang Kodak wa na jud tay balita kung asa. Ambot kung asa na ang Kodak karon pero kung photography isgutan wa na gid dominate na sa uban ng mga company from Japan, no? Sa kung ipang-ingon gayon na Fujifilm ug uban pa ng mga kumpanya. Kung itong video ron murag ingon pa nila hugot gamay pero dili ni hugot mga ka-inisyon mo jud ni tinuod. And we need to accept that change is constant. Again, di ko sure sa akong term, no? Kay mara na yun sa akong nahuna ron wa may edit atong video ron. I am sure or I hope sakto na itong ipangyaw-yaw dere about change. So again, change is constant and we need to adapt change. Kaya ang tanan magbag-o dyan na siya. Murag siya.